Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon, pitsa 2 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B, ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, pagpangdakop sa mga sikad sa Barangay Tambakan, hangyo sa Barangay LGU. Oportunidad sa trabaho, pagpanalipod sa katungod sa mamumuo, gisaad ni Mayor Xiao. Pilipinas, posible makasinati og susamang warm dry month sa 2025. Duha ka bagyo ang posibleng mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong bulana sa Mayo. Mga bangka nga gikan sa tulo ka research vessel sa China sa Ayungin Shoal nasigpatan nangulikta og water samples. DMW nagtanyag og kapin 4,000 ka mga trabaho kagabong adlaw dungan sa pagsaulog sa Labor Day. Mga Pinoy nga nakatagamtam og kagutom midaghan. Balita sa gawa sa nasod pagbabakuna. Kon pagpabakuna nakatabang sa pagluwas sa kinabuhi sa mga tao sulod sa 50 ka tuig. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga kapulisan nga nagbantay sa usa ka simbahan sa Indonesia kaniadtong tuig 2018 giila sa ahensya. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye, gidakop sa Traffic Enforcement Unit ang mga dili rehistrado nga mga sikad sa Barangay Tambakan. Human madawat ang sulat hangyo ni Engineer Milabra ang barangay kapitan. Sayang sulat mihangyo kini nga dakopon ang wala marehistro nga sikad, walay ID o walay atop tungod kay makabalda kini sa dagan sa trapiko sa maong barangay. Og human sila nga napahimangnuan niadto pang Disyembre sa nakalabay nga tuig. Giklaro ni Mayor Xiao nga dili tinuod nga grabe og walay kaluoy ang pagpangdakop kon dili gitubag lamang ang hangyo ni Labra nga gipatuman ang ordinansa nga naglimitar sa gidaghanon sa sika diha sa barangay. Kadto lamang wala marehistro og walay saktong safety measures ang gidakop aron dili mohuot ang trapiko. Apan gitugutan nga mamasahero ang mga rehistrado nga nakasunod sa mga requirements. Gisaad ni Iligan City Mayor Freddy Xiao sa mga mamumuo atol sa selebrasyon sa ika-122 nga Labor Day kagahapon adlaw nga iya ang panalipdan ang ilang katungod kasiguruhan sa trabaho, patas nga sweldo og barato nga palaliton. Si Mayor Xiao ang chairman sa Tripartite Industrial Peace Council karon. Dugang panini gisuportahan niya ang ordinansa ni Konsehal Attorney Bunga Bragan paghimo og City Labor and Industrial Peace Office nga moatiman sa mga hisgutanan sa pamuo o pagtudlo sa mga empleyado sa ilaang mga katungod o mga pribilehiyo. Sumala pa usab ni Mayor Xiao gitugutan sa iyang administrasyon ang paghimo ning syudad nga ang mga Iliganon adunay higayon nga moasenso. Gahatag ang LGU og mga insentibo sa mga mamumuhunan aron madani nga magnegosyo dinhi apil sa ilaang kondisyon nga maghatag og mga investor og trabaho sa mga Iliganon. Balita sa kauluhan, posibleng subling makatagamtam ang Pilipinas sa susamang warm dry month sugod sa Marso hangtod sa bulan sa Mayo sa tuig 2025. Sumala pa kang State Weather Bureau Chief Nathaniel Servando. Bisan pa man ini gibutyag sa State Weather Bureau nga dunay pipila ka mga pag-ulan dala sa gilaumang pagsugod sa La Nina phenomenon. Base usab sumala pa sa historical records nga ang La Nina mao ang mas bugnaw kumpara sa El Nino. Dugang pa sa opisyal nga ang forecast sa State Weather Bureau
Kabahin sa warm dry month ang mulungtad lamang hangtod sa unong kabulan ang naasoing prediksyon. Sumala pa niya nga gibase sa nosyon nga ang pagsugod sa La Nina ang mulungtad gikan sa Marso hangtod sa bulan sa Mayo. Gipatina usab sa opisyal nga dili pa makasinati sa pagkakaron ang nasod og heat wave tungod kay aron nga matawag ang heat wave kinahanglan kini nga matagamtaman sa 3 hangtod 5 ka mga adlaw nga sa gonson og ang temperatura ang mulapas na sa degree Celsius ang mas taas kumpara sa average sa temperature alang sa usa ka partikular nga bulan. Anaa sa duha ka bagyo ang posibleng maumol o mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong bulan sa Mayo. Sumala pa kang State Weather Bureau Specialist Ria Torres base sa ilang climatological tracks. Adunay duha ka senaryo nga posibleng mahitabo karon kon maumol ang bagyo o mosulod sa PAR. Gipatinaw ni Torres nga sa unang senaryo nga ang bagyo nga posibleng mapadol sa isla ayha kini mosimang sa nasod. Ang ikaduha nga senaryo kon ang entry point sa bagyo ang mas miubos o naumol sa silangang bahin sa Mindanao, posibleng agian ini ang pipila ka parte sa Eastern Visayas, Bicol Region, Mimaropa o pipila ka parte sa Calabarzon. Aya kini mopaingon sa West Philippine Sea o hingpit nga mogawa sa nasod. Hinoon sa pagkakaron, ang wala pay na monitor nga ang State Weather Bureau nga bisan unsa mang low pressure area o bagyo nga nasa sulod o gawas sa Philippine Area of Responsibility hangtod sa sulod nga semana nga posible makaapekto sa nasod. Samtang gipatinaw usab ni Torres nga base sa satellite image nagpabiling mainit og maalimuot ang weather forecast sa Luzon nga adunay kalit-kalit nga mga pag-ulan. Gikataho ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commander Roy Vincent Trinidad, nga adunay nasigpatang gamay nga bangka sa China nga naglutaw-lutaw sa bisinidad sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Sumala pa nini base sa ilahang monitoring og mga impormasyong nakalap sa nga nagagikan sa naasoing gamay nga bangka sa tulo ka Chinese research vessel nga una nang nasigpatan sa Ayungin Shoal. Subay sa mga larawang gipagawa sa naasoing opisyal niadtong Abril 21 ang nasigpatan ang upat ka mga sampan o duha ka rigged hull inflatable boat sa China nga nangulikta og water sample sa gilayong 1 ka kilometro gikan sa BRP Sierra Madre. Isip tubag nagdeploy ang BRP Sierra Madre og duha ka RHIB aron na imonitor ang aktibidad o palayason kini gikan sa nasong lugar nga nasakop sa teritoryo sa Pilipinas. Subay niini gilayon usab nga gibiyaan sa mga bangka sa China ang lugar nga walay insidente. Dungan sa pagsaulog kagahapon adlaw sa mga mamumuo, nagtanyag usab og kapin 4,000 ka mga trabaho ang Department of Migrant Workers sa pamaagi sa ilang job fair kagahapon adlaw. Sa usa ka pamahayag gisulti ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak nga tumong sa naasoing lakang nga matagan og trabaho og oportunidad ang mga Pilipino nga interesado nga makakuha og panginabuhian nga makatrabaho sa abroad. Mukabat usab sa 18 ka mga licensed recruitment agencies ang nisalmot sa nasoing Mega Job Fair nga giorganisar mismo sa ahensya. Gisugdan kini kagahapon sa alas 10 sa buntag sa usa ka mall at tubangan ra mismo sa buhatan sa DMW. Gawas pa nini nakabaton usab og Memorandum of Understanding ang DMW og ang naasoing ilado nga mall. Nanawagan usab si Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak kagahapon sa mga gustong mag-apply og trabaho sa laing nasod nga pahimuslan ang maong kaygayonan. Siguroon lamang sumala pa niya nga kompleto ang gikinahanglang dokumento aron mamahimong paspas ang pagproseso.
Mitaas ngadto sa 14.2% ang ihap sa mga pamilyang Pinoy nga nakatagamtam og kagutom sa nasod. Subay sa pinakabagong survey nga napagawa sa Social Weather Station nga gihimo niadtong Marso ning tuiga 2024, ang nasong porsyento ang mitaas og 10.7% nga annual hunger rate niadtong 2023 sa mga pamilyang gigutom og walay makaon. Sumala pa sa SWS survey, sa 14.2% ang kinatibuk ang 12.2% sa pamilyang Pilipino ang nakasinati og moderate hunger. Sa pipila ka mga nilabay nga tulo ka bulan og 2% usab ang severe hunger o kanunay nga nakasinati og kagutom. Ang moderate og severe hunger niadtong Marso 2024 ang mas mitaas niadtong Disyembre 2023 nga mokabat ang moderate hunger nga 11.2% og severe hunger nga 1.6%. Ang hunger rate sa Metro Manila ang pinakataas ngadto sa 19% kumpara sa 12.7% nga hunger rate sa National Capital Region niadtong Disyembre 2023. Gisundan kini sa Balance Luzon nga 15.3%, Visayas nga dunay 15%, samtang ang Mindanao ang nakarecord og pag-ubos sa hunger rate nga 8.7% niadtong Marso 2023 gikan sa 12% niadtong Disyembre 2023. Ang survey ang gipahigayon sa pamaagi sa face-to-face interviews sa 1,500 ka mga adults. O karon sa balita sa gawas nasod, giila ang bakuna ang isa sa mga nakatabang sa tibok bahin sa kalibutan aron nga luwason ang mga katawhan gikan sa pagtakboy sa mga balatian. Sumala pa sa World Health Organization nakatabang ang mga bakuna nga napugnan ang posibleng risgo nga hatod sa mga nagkalain-laing balatian. Sulod sa 50 ka tuig nakatabang ang bakuna aron nga mamahimong immune ang mga katawhan gikan sa mga sakit sama sa smallpox, polio, malaria, cervical cancer o guban pa. Gikataho usab sa usa ka pagtuon nga nakatabang usab ang bakuna sa immunity sa bata gikan sa mga sakit. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giila ang gibuhat sa tulo ka mga pulis sa nasod sa Indonesia human nga nitabang sila nga maprotektahan ang mga Kristohanon kaniadtong tuig 2018 gikan sa pagkaaksidente sa bomba. Ang nasoy mga kapulisan nakakita sa mga pagpangatake nga gibuhat sa mga extremist. Isip mga pulis, gibuhat nini ang responsibilidad nga proteksyonan ang mga Kristohanon gikan sa pagkaaksidente sa bomba. Sa kasamtangan, ang nasoy mga pulis ang gipasalamatan sa mga Kristohanon. O karon sa kaimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, Easterless para makapiktar sa nasod nga Pilipinon. Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganoron nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog, epekto sa Easterless og localized thunderstorm. Gikan kon hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto sa habagatang silangang direksyon nga maoy magpasulabi sa tibok dapit sa Mindanao ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnahon na nasa 26 ug ang kainiton musangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:33 ug mosawop unya sa alas 6:13 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Ligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kaisar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag iligan.